Kana ba kana? Kana. Praon sam na para pa ito kulapo praog ma. Inyong karon. Asa ba dia? Oh. Inyong karon. Asa ba dia? Oh, pailis diri kare ko ay. Pailis din ning chiki dito. Pailis din. Dili mi ci. Kini dah. Kani di ay chiki. Boy, kuangan. What is sagol? Uy, sagol na dong. Usar na tamis kay yung kuan long, usar ka soft drinks long. Usa ka soft drinks, duha ka kulapo. Dua? Oh, nya pailisin chiki. Di ala so. Alright mga idol, na pa gikalagutan si Lulong. Ang tong kontrahon to si Marlon, yung pataka magstorya Marlon be. Nganong di ingon mga imong to favorite lampaso. Dai na dia, ina bura ko. Nganong ninana man siya ako, lagot ko. Adto ko sa kapilya ron, ako ngatuon, sulungon ako. Laban mo nimo. Naglagot jud ko idol kay laban man jud kong Lulong. Unya akong ipangutan na og naunsa gyud na siya. Unsa man na siya, nadaot na siya? Ang daot na siya mo. Kana siya? Ay. Ang daot ito na. Ada mo din na nga masuko siya nga. Di ka pa imnog sting, di ka pa imnog kubra, di ka pa imnog kulapo. Usa gidaotan na. Daot daot. Ang daot. Suyop? Suyop? Kauban na mo na sa unang suyop daw. Ano ba mo ta? Ang suyop di kalong? Oy! Dogo ko na. Tarong dia oy. Ani, tuli dia oh. Ani. Luloy oh. Sabi ni tari. Mamaor mamog na ang luloy. Kana si luloy, grabe gina siya. Labi na siya. Wan ato una, agi na siya wani. Wala na ni. Siya unsa may ang ganahan gyud? Unsa may ang ganahan? Rugby siya dili ra. Dili ra. O siya. Ukuan lang kalboro. Din ala. Wan buro. Wa siya magamit kalboro. Wala. Ani, o siya. Nam kabuang ni na di ay stilan. Sige, gwapo yung luloy na. Ani. Tuli ani ka? Ani, kadga ni Bina, habong joba. Ato una. Kadga niya ani, balay niya. Ni kat. Ngano man? Binuang ba ng mga istoryaha eh? Nagi bad juga ini sila long. Bad gini sila mga tawana. Kulayo kauban na mong Marlon sa una daw. O kauban mo na ikaw mo? Oban ko lang kan? Unya. Pila-pilik ada bisyo day? Bita, nisuyup-suyup sila ka lang? Bita, tuli adi ka? Oh, suryahay ko. Ani, loloy. Siya daot ano ba? Mga lala. Naon sa? Utok ba? Utok. Otok daon sa loya no. Kadga ni balay ni Bondo, Abina. Nikat sa kang mundo? Itok luwag. Kung sabi kikuha niya nga to? Ano nga? Kadkad balay. Ingon ko ala. Kat balay. Kadkad balay. Buotan na lagi na sila ni Mulong. Di na manungog sila ni mo. Ano ni? Ano wan? Lain wa hadlok na sila kinahubog naman ka. Kining mga tao diri mga idol, wala na jud manungog ni Lulong. Nag-ayo nga si Lulong nakainom. Nahadlok ka maigo sa kumo in town. Marlon ganina, Lulong di pa kanong. Tag-awal ganun dili na sa Di pa kanong kinilaw. Dili na pud kuno pa kanong kinilaw si Lulong. Na, maburido yung utok ani ron. Mao ako ningon, papalit na kulapo dito long. Kulapo ra? Kulapo di adere. Kulapo kuno. Palit long. Ay, ibad ko. Nay kwarta? Mupalit ko siya basta na ikwarta na maglulong na lang kang bright para sa tua. Ug karon mga idol si Lulong na pingisman ang kulapo atong punan. Tanaw na to kinsay mahulog sa hagdanan. Hoy, badi ka Steve. Sibi ko kulapo ra pag mahulog sa hagdanan god. Aw udayin ko pisot ug ning tungura ako nang gisugo si Lulong. Parang masugdan na dayon na mag-inom. Kana ba kana? Kana. Brown sam na para pa ito kulapo praog ma. Inyong karon? Asa ba dia? Inyong karon? Asa ba dia?
Oh, pailis ni kare ko ay. Pailis din ning chiki dito. Pailis din. Dili mi ji. Kini dah. Kani di ay chiki. Hoy, kuangan. What is a goal? Uy, sagol na dong. Usar na tamis kayong kuan long, usar ka soft drinks long. Usa ka soft drinks, duha ka kulapo. Dua. Oh, nya pailisin chiki. Dili mi ala suat. Suwat tadi. Ay, kadila. Taguin na, isuksok na dia. Ang chiki, wala gid mapailis de. Ya, tamigo na ta. Oh, nanam kay mo ah. Oh, kani may pride kulapo. Brad, Bulat. kaya para soft drink. Para soft drink. Soft drinks oy. Soft drink ba? Ay, sa lagi. Oh, ang sokle, ole rin sokle. Soft drinks usa ka buok. Usara. Usara. Usa. Duha ka kulapo. Basta kulapo ang isugo, wala ni dagang istorya. Hala, diretso na. Hubog naman galong. Naunsa. Kuangan pa kuno sa iya, ha? Aw, mao ba? Aw, sige. Lalatag taman sa ginawa. Hantod mga hagbata. Unya si Lulong sa panapurti na igua. Nga.